Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Anya na kita sa ikakawhaan og usa nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Mga igsoon, sa pagkatinuod, ang pagsunod sa mga pagtulunan sa atong pagtuo kun ang pagsunod kang Hesukristo dili sayon. Adunay mga pagtulunan nga lisod sabton, mga kamatuoran nga lisod dawaton. Sama pananglit sa pagtulunan mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, kinsa mao ang gipadala sa Amahan aron paghatag og kinabuhi kanatong tanan. Ang Ginoo nagtanyag sa iyang kaugalingon nganhi kanato. Mahimo nato siyang dawaton ug mahimo sab nato siyang isalikway o balibaran. Apan kung magdumili kita kang Kristo, kang kinsa man kitang sumusunod, kang kinsa man kitang disipulo. Hinaot unta nga sama ni San Pedro, kita usab mo ingon, Ginoo, kinsay among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Sulod nining Santos nga Eucharistia, atong i-appeal sa atong mga pag-ampo ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online, and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa diha sa inyong TV screen or monitor, ang mga katuyuan sa atong lectors, sa atong choir, ingon man sa atong production crew, ug ang mga katuyuan natong tanan nga nagasunod niining misa sa telebisyon. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maigsuon, maginursol kita sa tuang mga sala aron maandam kita pag sa ulog nining Santos nga misa. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagawom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kog dako iyamot
sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinanlabuhatan. Kay akon sala, akon dakong sala. Busa nangamoy ako kan Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagawom sa tanan, pasayloon sa itong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Gagawin sa iyong mga tao, sa iyo. Iyong Diyos ang itong hari, Diyos ang mga makagalaw sa kanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Naganain kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Iyong Jesucristo mong tulad sa Amahan. Iyong Diyos Cordero sa Diyos. Ikaw na namatay sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw na galingkod sa tuong samahan, nawatan ang palamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw na mga santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing walang dulo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, o Amahan niyo sa kami, sa una-unaw sa kasing-kasing, dinhi sa among gugmalang sa imong gisugo kanamo, o sa among ating uwalang sa imong agisaan, nining kalibutan nga nagkausab-usab,
Tabangi kami pagpangita sa mga butang nga bililon, na magdala ka namo sa matuod nga mga kalipay. Kiniya mo nga gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo, imong anak, nga buhi ugari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Josue. Gitigom ni Josue ang tanang banay sa Israel didto sa Sikem. Gitawag niya ang mga pangulo, ang mga kadagkuan, ang mga maghuhukom, ug ang mga opisyal sa Israel. Ug nanuol sila atubangan sa Dios. Giingna ni Josue ang tanang katawhan. Mao kini ang giingon sa Dios sa Israel. Kaniadto ang mga katigulangan ninyo nagpuyo sa tabok sa suba sa Euphrates ug nagsimba sa laing mga Dios. Usa kanila mao si Tera, amahan ni Abraham ug ni Nahor. Kung dili kamo andam pag-alagad sa Ginoo, pagpili karong adlawa kung kinsay alagaran ninyo. Ang mga Dios nga gialagaran sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia o ang mga Dios ba sa mga Amorihanon dinhi sa yuta nga gipuy-an ninyo karon. Apan alang kanako ug sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo. Ang mga tao mitubag. Dili gayud kami mubiya sa Ginoo, ni moalagad sa laing mga Dios. Ang Ginoo nga atong Dios nagluwas sa atong mga katigulangan ug kanako sa kaulipnan sa Ehipto. Ug nakita nato ang dagkong mga butang nga gibuhat niya. Gilikay kita niya sa kadautan, bisan diin kita paingon, taliwala sa tanang kanasuran nga atong giagian. Sa atong pagdasdas, giabog sa Ginoo ang katawhan, ang mga Amorihanon nga nagpuyo sa kayutaan. Busa mag-alagad usab kami sa Ginoo, kay siya mauman ang atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tagamtamaog tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Tagamtamaog tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maaniya kanunay sa akong
sa pagsangpit sa matarong namati kanila ang Ginoo. Ug sa tanan nilang mga kasakit giluwas niya sila. Ang Ginoo hadul sa gisulay nga tawo, ug sila nga nagawal sa Espiritu iyang giluwas. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daghan ang nangakagawol sa taong nga matarong. Apanining tanan ang Ginoo nagapalingkawas kaniya. Nagabantay siya sa tanan niyang kabukugan. Ug walay sa kanila nga mabalik. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang datang mga buhat nagapatay sa datang tao, ug ang mga kaway sa matarong nagabayad sa ilang kalapasan. Apan ang Ginoo nagaluwas sa kinabuhi sa iyang mga sulugan. Ug walay mahulog sa kalapasan kanila nga nagadangop kaniya. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Tungod kang Kristo, pag tinahuray kamo. Mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana, mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo, mao'y ulo sa simbahan. Ug si Kristo mismo, maong manluluwa sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Busa, kinahanglan mo tahod ug mosunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan, nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan, ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios, pinaagi sa iyang pulong. Human niya kini hugasi sa tubig. Sa ingon niini, gitugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo, diha sa bug-os niyang kaanyag. Putli ug walay ikasaway, walay buling o kunot, o bisan unsang apan. Kinahanglan nga ang bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon.
Walay nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Hinunua, pakanon niya kini, ug atimanon, sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. Kay mga bahin man kita sa iyang lawas. Sumala sa giingon sa kasulatan, tungod ni ini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. May dakong kamatuoran kining bahina sa kasulatan, ug sa akong hunahuna, nagpasabot kini kang Kristo ug sa simbahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini og unya miingon. Lisod kaayong dawaton kining mao nga pagtulon-ana kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya, naibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukayab balik sa iyang gigikanan, mabugnaw ba gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, Espiritu o kinabuhi, apan pipila kaninyo wala manuo. Naibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili mutuo o kinsay magbudi kaniya. O midugang siya diya sa pag-ingon, mao man gani nga gisultihan ko kamo, nga walay makaari kanako gawas kon itugot kini sa akong amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an, mibiya og wala nagayod mukuyog kaniya. Busa mingon si Jesus sa napulog duha ka tinun-an, og kamo, mubiya mausab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag o kinabuhi nga walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, kung nakabantay mo, pipila na kadomingo, nga ang atong Ebanghelyo nagisgot may tungod sa pan sa kinabuhi, kay lagi ang mga Ebanghelyo karon og sa mga nanglabayng Domingo ato gikutlo man gikan sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 6 nga nagisgot about
the discourse of the bread of life. And then, ang Ebanghelyo karon is the last part sa chapter 6 about the discourse of the bread of life. Pero nagisgot lang gihapon sa pan sa kinabuhi. Usa ka punto ang gitudlo sa Ebanghelyo nato karon nga miingon nga ang pagtuo nga gilitok ni Simon Pedro sa diha nga gipangutana niya kay lagi ang ubang mga tinunan wa man makasabot sa pagtulunan sa pan sa kinabuhi ug unya mingon si Kristo, kamo nakasabot basad kamo? Iyang gipangutana ang 12 ka mga tinunan. O si Simon Pedro mingon, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Nagisgot og pagtuo ang atuang ebanghelyo. Ang pagtuo nga makatabang kanato aron kita makadawat sa grasya nga gingon kinabuhi nga walay katapusan. Ug unya talking about the bread of life nga mao ang pan o ang dugo, lawas ug dugo ni Kristo dinhi sa kasaulugan sa misa, miingon ang Catechism of the Catholic Church. The Eucharist should be the source and the summit of our Christian life. Nga naman, the Eucharist, the bread of life, is the highest form of prayer. Sa ato pa, ang pagtuo dako og ikatabang aron kita makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang atong ebanghelyo gatudlo kanato sa pag-ingon nga sa pagdawat nato sa pan sa kinabuhi niining Eucharistia, makatabang kini pagpalig-on, pagpalambo, pagpabuhi sa pagtuo na gitisok dire sa atua nga kaugalingon. Lahi ang kinabuhi sa tao nga naay debosyon sa Eucharistia. Lahi. Lahi kaayo ang kinabuhi sa pamilya nga magdungan og simba kada Domingo. Lahi kaayo kamo mismo makabantay ni ana. Bisan gani sa ako ang pagkapari, ako ang mabantayan, labi na niining mga tao nga mudawat sa kamatayon pero naa diya sa debosyon sa Eucharistia. Happy death. Maunay akong mabantayan. Ang tao nga mamatay, nga naa sa debosyon sa Eucharistia, malipayon ang iyang pagdawat sa kamatayon. Mauna gipahinumduman kita sa atuang ebanghelyo karon, talking about the bread of life nga maoy mupalig-on, nga maoy mupabuhi, maoy mupalambo sa pagtuo, ang gasa sa pagtuo nga gitisok diri sa atong kasing-kasing ug una-una aron atong makabot, atong mapuy-an ang kinabuhi nga walay katapusan. Kanagong kinabuhi sa langit,
kanagong kinabuhi nga malipayon uban sa Dios, kanagong kinabuhi nga lunlon kalipay, mao kana ang kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni hagiton ko kamo nga unta kung mosimba kamo dawata ang lawas ni Kristo sa bayon sa pain, kay mao kana ang pain sa kinabuhi. Hagiton ko kamo sa pagpuyo sa mao nga dibuson sa Eucharistia, aron sayunra nato pagkabot, pagpuyo sa kinabuhi nga walay katapusan. O dihang dapita ang dagan sa atong kinabuhi, nindot, tinaw, og unya makaabot ta sa atong panaw nga mao ang langit. So, mga kaigsunan, dapiton ko kamo nining Eucharistia, nining misa, kay dinhi nato matagbuan ang Ginoo sa bayhon, sa pan og bino, ug matod pa sa Ebanghelyo ang pan sa kinabuhi. Manghinaot kita. Nagato ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Jesucristo yang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ganak ni Maria nga Belhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa katulog adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, at sa mga santos, sa kapasahiluan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, o si kinabuhi nga dayon. Amen. Wala kitay kapaingnan gawa sa Ginoo, kansa mga pulong naghatag sa kinabuhing dayon. Magampo kita kaniya sa pag-ingon, paminawa kami Ginoo. Paminawa kami Ginoo. Nga ang simbahan, ilabi na ang mga nangulo ni ini, magsangyaw unta sa Ebanghelyo, nga puno sa gugma ug pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami, Ginoo. Nga taliwala sa mga hagit ug pagsulay, ang mga matinud-anong alagad sa gobyerno, dili unta mabugnaw sa ilang pagpanerbisyo. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami, Ginoo. Nga ang mga pagsaulog sa tuig sa pag-ampo, maghatag unta kanato og dugang kasibot sa pagsanong, sa tawag sa pagkabalaan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Paminawa kami, Ginoo. Nga sa panahon nga dili masabtan sa atong panghuna-huna, ang lihok sa Dios diha sa atong kinabuhi. Magpabilin unta gihapon kitang masaligon ug dili mubiya kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, makadawat na sa ganti sa pulong nga naghatag og kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Wala kami kapaingnan gawas kanimo Dios,
Dunggang among mga pag-ampong among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsuon, pagampo kamo, arang ako gayon sakripisyo, dawaton nun tayo sa Diyos nga mahan, makagahom sa tanan. O Ginoo nga maluluyon ng ingpit nga sakripisyo ni Kristo, mao'y nagimukan namo nga katawan sa Dios. Diha sa imong gugmay hatag ang kalinaw kayo sa ngani sa imong simbahan. Kinhi amo nga gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man na kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagawom sa tanan, angay og matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinatubang gahom, diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Ngani ikaw aron pagluwas kanamo, pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mao'y imong pagbuhat, nga maluwas kami, pinagi sa nga sama kanimo. Gisalikway sa tao ang pagigara kanimo, apan ang tao mismo mo ay nag-uli nini kanamo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay unong nga pag-awit.
Santos kidikaw ginawang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong Espiritu, aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya pan, mipasalamat kanimo. Mipikas o mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an o mingon. Dawata kini, ninyo nga tanan o kana, kay kini maong akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang nga paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini, Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo, ugalang sa tanan nga mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo bumalik na. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo, nagalad kami kanimo amahan inimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kahimo kaming gisip nga angayan, nga moatubang moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose nga mo ang obispo o sa tanan nga mga pari. Hinundumi sa mga igsuon nga nangamatay, malaumay nga mabanaw sila, kantanan nga nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan, sa pagsudong sa kayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan, nga makambis sa kinabuhi nga tunhay. Uban ni Maria ang inaan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose nga iyang bana, sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabuboton at sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimong makagagawom nga mahal, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Kanato gamiton ang mga pulong nga gitudlo ni Kristo diri kanato. Patay ko na imo nga
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Tagi kami sa kalinaw ning panahona at inabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo ringon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, tagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta paninig sunay. Panagdait na kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan mula katong gidapit sa iyang bangkete. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Nostra
magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli o gagakang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanan nga mga butang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon atong litukon ang pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa cross. Aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakitan. Dunggang among pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon sa ngalan usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Joseph Intig. Daghang salamat usab sa atong choir, ang Vox Minori Chorum. Sa atong mga lectors, gikan pagayod sa Our Lady of Guadalupe Parish, dinhi ning siyudad sa Sugbo. O sa kanunay, akong walay puas o kinasingkasing nga pasalamat kaninyo nga amo mga sponsors, benefactors, donors, sa inyong makanunayon nga pagsuporta nining atong misa sa telebisyon, aron usab ang atong mga kaigsuunan nga anaa diha sa ilang mga higdaan o anunay mga kakulian sa panglawas, makasunod usab makatambong sa santos nga misa o hinaot unta nga ang Dios sa kanunay panalangin o magatubag sa inyong mga panginahanglan. O alang na atong buot nga motampo o mosalmot nining atong misa sa telebisyon, anaa diha sa inyong mga screen ang among account name, account number, ug ingon man usab ang atong GCash number. Sa makausap pa, daghan kayong salamat. God bless you all. Ang Diyos Amahan sa kahayag, naglamdag sa una-una sa mga tinunan, pinaagi sa pagbukbo o malipay, unta nga mabulahan kamo sa iyang panalangin o magupong kamo sa walayunong sa mga hatag sa mao nga Espiritu. Amen. Nga nagpakita nga kahibulungang ibabaw sa mga tinunan, maglinis untag maayo sa inyong kasing-kasing sa tanang dautan o maglamdag nini sa inyong kahayag o manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan o Anak o Espiritu Santo, mukunsan unta kaninyo o magpabilin kanunay. Amen. Tapos ng misa, dadang kalinaw o ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. We will trust in the shelter of the Most High.